Hello. Kanlungan Bisaya version mga kaidol. Kalugog share mga kaidol ha. Para tapang lang sa kuha po. Itong panahon nga ikaw batang makahilak ka kung makahinundong. Hinumduman mo pa ba disiplina sa imong mamagpapa? Ika nang ikaw ilang kasamaan. Kung wala'y swerte ikaw galit lang. Una lang ang sakit antos lang. Kay ikaw nakasala. Hinumduman mo pa ba kung nanguhag at santol nanguhag mangga? Niubagi mong dalong-galong mata sa lampinig gintaw. Ikaw napaakang panahon sa imong kabatan ko. Makamingaw kung imong mahandong. Kadali lang sa panahon, tungod kay ikaw may edad na. Ang santong manggang hag-isa ang giuling na sa imong silingan. Katong panahon nga ikaw batan-o, makahilak ka kung makahinumdong. O pili na yun mo balik katong panahon nga way usong gadgets. Kung balata ang di kalingawan, bahay kubo siya kung ang dula kasagaran. Karon kay pagkalahinan, dula sa cellphone na ang tirada. Ang upang barakada malintang, tungod kay ikaw may edad na. Sa pagpuyok sa panahon ko, ikaw senior citizen na. Katong panahon nga ikaw batan-o, makahilak ka kung makahinumdong. Lang sa panahon, tungod kay ikaw may edad na. Ang santog manggang hag-isa ang giuling na sa imong silingan. Katong panahon nga ikaw batan-o, makahilak ka kung makahinumdong. Maraming salamat. Palihog share mga kaidol. Usgo na ko. Salamat ninyo daan. O sa mga daan ng bagong followers na to diya. Thank you kayo. Ita padayon lang sa pagsubaybay. Ini sa akong page. Bye-bye.